Sorry, gamay boss. Gamay lang. Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. May hapon guys. First time ko na nakita para sa imuhan eh. May hapon. May hapon sir. Sige ito yung pamati ni mo. Pero magbikog kuto-kuto man. Magbikog ang ulo labad. magbikog ang kuto-kuto. Sige. Ulo, labad. Sa pagyod. Lipo ang mata ro matagak kani. Okay. Kaman kabut ni mata ro kay tawag tulog. Lipong-lipong. Malipong po ni kuan na. Malipong sa hangin. Sa pagyod. Lipong kaman ang ulo rin mo labad jud kayo. Labad kayo. Asa mo portion kita ang Dalawa labad? tubangan ra. Nara ko diri ang labad. Sige. Tanaw na to na kung unsay dagan to na kung marakpan na na. Kung pas mo na siya or naay nagbinuang. Parang tiyan sigsakit. To wag binuang? So oy. Ha? Parang tiyan sigsakit usahay na. Sa sahay. Sige. Sa pagid sir. Marbon na. Kuan yo na say malipong-lipong di ko tulog rin mo ra problema. Dili tarong tulog. Kamataw tagal 5. Usang oras mo katulog kung sa yung kamata. Kung kamataw to sa kalabas ang ulo ba. Eh daan mo mura ng doktor. Samo kayo no? Sa pagid. Marunong. Panagilain. Ako lay bahala. Ako lay pangita sa ban. Alikod okay ra? Awak likod. Ano nang din ang likod ako. Sakit gamay. Sakit. Sige. Ako na ni pangita. Sige na pa, ikasulti ni mo. Wala na. May nakabalo ka sa ko, sir. May nakabalo ka. Okay. Facebook ako na kuan. Facebook. Linga ra po kuan. Sige. Asa kayong balay mo, sir? Dali ko sa SDA. Hindi. Asa mo gingon mo sa punjug ang balay mo? Tagom. Sige. Basta na kay shoutout sa Tagom, sir? Oh, shout out ang pamilya na ko dira sa Purok Buli. Sergilia family. Burok Buli, Apukon. Mission. Ha? Mission Bisan Village. Mission Christian Village. Bisayan Village. Bisayan Village. Ay. Ayan, hello sa taga Tagum City. God bless po sa iya. Labi na sa akong mga angkol po diya sa Apocon o sa Bermudez. Hello sa mga taga Tagum. God bless po. Ayan. Ato nga pagka-try. Try lang sa kuha. Hindi, wala pa may time. Tana-tanaw na ako YouTube. Ayan. Nasa surgery atong tabangan nga mamayo yang gipamatislosan. No? Siyempre, ino ba na sa pagkampus gino? Og siyempre tarang ang bukod rin buwam ni Kamuta. Maayong tulog sa mga ayan, sa mga viewers. Huwag gabi na good sa mga subscribers ako sa YouTube channel. O siyempre sa lahat po ng mga OFW. God bless. Shout out po, Tagum City. God bless po. Ayan. Mama, dapat ganing mong sounds mo. Ano sa kanal? Hello, Plaza. Dali ko naging kayo. Masag. Wala pinili ko dito mangilutan. Dito ba?
dyan.
Sanay na kita. Di ba ka mainom, sir? Di ba ka mainom? Mainom. Explain ko si mo, sir. Kaminawa ko kay importante kini sa kalawasan. No, dili lang para sa mo. Apil po ko. Ang labi na po sa viewers. Kani dali, no, pagka masayo. Kani balay-balay sa uric acid. Kani sugar. Uric acid. Kani sugar. Dili yun sila parehas, ha? Kani uric acid, dadri ang sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice. Kung asang kusog nimo, mo ito'y mapigtahan po. Kani no, doon kayo paman. Ha? Hindi na ito ni kong kagon, boss. Pagkadugay, mabukat ni. Ha? Ano ba niya natandok? Ha? Kani, osteoarthritis na boss. Kani, ha? Mawalan nila mag-loob, ha? Ano ba? Anang klaseng itlog, bawal ano eh, ganyan. Oo. Dan mo na makapasungkot sa tao po, ganyan. Basta bawal sa mga kuwan. Na makagutan sa dili, boss. Bawal ha, magpasa hapon gabi. Imasa, hapat, punas, liko, hapon gabi. Bawal nila, ha? Kung nagabasa ka, undangan na, kay pas mo sa kusok na, ha? Okay, arthritis niya, kanya.
Wala siya gitawag heel arthritis, ha? Sakit sa tikod. Anong sakit mo na siya? Kaya kusuka mo kaut itlog o manok, ha? Kami, mapot. Kanan cuy. Ganun rin kung sa hip siya, ini dari panot na. Kasi na ini ginawa naman sakit ginawa. Sakit yung panot na, singot uga.
Ha? Oh. Ayan. Ang sakit no? Matatagal na to sa. Karon. Ikaw siguro ka pa magdula. Ha? Ikaw siguro ka pa magdula. Tingin na ano ba? Parang nga, okay pa tingin. Dinner. Sila, okay pa mo. Meron ako nadula ka. Ito na yun. Uli ang wala na kung sigasing no. Sabi ah. Oh, niya, sunod ko ba? Sunod ko ba? Uli ang wala kung sigasing. Bunga. Ay, iyak. Ano, Facebook niya. Share, share, share. Share mo, kapalong mo na rin lang. Agay! Uli ang pangalan na yun. Nagkar mo diskili mo na dito. Ramam na ka? Ito mo nga kuha ba? Ang? Oo, yan. Wala sa bawi, Sai? Wala sa bawi? Biar ka na sa hospital. Sakit gabi. Sabi, amang sabi na kita si Mamang B. Ano? Gusto na na, Sai? Na Kuya Pinche, oh. Na Kuya Pinche. Oh, kaon, na Kuya Pinche. Sasudanin mo. Kuya Pinche. Ikaw ba naman panunod eh? Sige. Kaon ka na Kuya Pinche. Very good. Ulanan ko sa pahilo. Kulit ko na ako ada ulanan ba? Basta Wala ito sa na. bawi? Ito sa gula ilang lawas. Kanang harap ito eh. Nasinis na lagi. Hi guys. Ito naman kasi yung service. Ha? Ito naman kasi yung service. Hi guys. Sakit. Oh. Kaya ba mo? Nadalihok pa sa... Oh, sa wala mo gusto mo. Anak ko na yan, Kuya Pinche. La, Kuya Pinche. La, Kuya Pinche, oh. Da, kaon lagi, Kuya Pinche. Balik ko siguro. Balik ako. Nantod mo ako. Sakit. Taisay. Pero sila nahilag ng namin lawas. Tarong ang ilo dito. Karoon na dyan. Kinalam, tinalan, marusay. Dili unod, lusay Inom lang. tubig, inom. Kaya unod, atong tigaon, mapunod, lusay lang. Sakit na sa perbanguman, wala gitu. Ay, wala na, Kuya Pinche. Wala Sa pa sakit. sakit. Ito kaya Eh, kapon. Robot ka Pinche, niya, unod lang ah. ako. Napak na. eh. Smile boss, gana ka live. Inom mo tubig, Sai. Oh, Ay, nalagay mo nawag. am.
Na. Amam kay nas Kuya Pidgey. Pidgey.